Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RNN. Mga igala, diyan asab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Maayong Pasko kaninyo o kanatong danan. Ang tulumanon ni Veritas niyan asab sa kahanginan, of course din higyapon sa Arimen Dipolog DXDR 981 AM o gusab no sa FM 94.1 og sanglit naka online internet man niya itong tulumanon. Buti pasabot ayaw kalimot nga makita og madungog usab niya itong tulumanon sa arimendipolog.weebly.com. Okay, sige po no, kini si Veritas mo ingon ganinyo maayong adlaw sa Ginoo. Tunong yun no, adlaw sa Ginoo o ang atong pagsaulog og Pasko sa pagkatao. So tunong yun na tunong mauna nga wala ing himuon na koron mao ang paghisgot og mga punto may labot na niining pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, no? Kay mao man ni ang top tune kayo kung moabot na ang mga panahon nga sama niini kining adlaw sa Pasko. Sa miaging Domingo gihisgutan manggali ni sa sangka sa katarungan o gani medyo kining termino nga Pasko ato paning gipasabot nga pwede ning gawion sa pag punting nato sa kasaulugan sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya naamanggoy lahi pong Pasko nga gitumbok dias Biblia. Kanang Pasko nga nagpasabot sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Una terminong gigamit nato ani, Pasko sa kamatayon. Lahi po ng Pasko sa pagkabanhaw o lahi po ng Pasko sa pagkatao. Hinoon, murag na himong ergo, nagka-disagree ta sa atong igsuon nga dili Katoliko tungod kay ang maong termino nga Pasko iya ramang itumbok sa kanaragyong kamatayon. Lahi po na. Mahimong usa ka pulong managhupot o sobra sa usa o duha o tulo nga itumbok. Dili kay ang usa ka pulong nagpasabot lang og kana ra gyud. Daghantang mga example ana no. Sample kanang termino pulong nga hell o sana siya impyerno. Kung susiho na to na dili tanang impyerno o hell nagpasabot og katong silutanan sa mga magkasasala tung kalayo. Ang impyerno naa po nay pagtumbok o pagpasabot ana nga kanang lubnganan lang kanang mayon tag mikunsad siya sa impyerno. Ang impyerno dito wa magpasabot og silutanan sa mga magkasasala kundi lubnganan. Kanya usahay gamiton po nato ng pulong impyerno sa pagpasabot o kanang moingon bata nga bali po niya akong kinabuhi impyerno man. Kana bang napuno sa kalisod baga o unsa pa na usahay atong gamiton ng terminoha nga impyerno man niya akong kinabuhi. Usahay mo pagali na gamiton na to pag kana mo bagulbol galitas sa Ginoo. Dili man siguro tinuod ka Ginoo. Tinuod pagka dili unta ingon ani ka impyerno akong kinabuhi.
na. Sumaw po na, no? Atong nanggi una kay mo man ni nadumduman ako nga ala kanang mga Katoliko kana inyong Pasko pagkatao man na ni Kristo nga kanang Pasko na may tudling sa Biblia nga mao na ang kamatayon pagsaulog ba o unsa pa na diha pagpasabot og kamatayon. Lahi po na, no? Lahi ng Pasko sa kamatayon, lahi po ng Pasko sa pagkabanhaw, lahi po ng Pasko sa pagkatao. Ano na itong timanan. Kanang pulong Pasko, wala na maglimitirang sa pagpasabot sa kamatayon sa itong Ginoo. Wala po'y mabasa sa Biblia nga limitahan na to ang paggamit anang pulunga. Nga nagpasabot lang sa kamatayon, wala. Mo magaling ni hatag tag example niya to, no, kung nakapaminaw mo atong sangka ni hatag tag example nga may mga usa ka pulong atong gamit-gamito na pagpasabot sa lahi-lahi. Parehas ang ngalan ni Jesus. Jesus dili man kay Kristo na moy atong gitumbok ana na pwede man ang gamito nato gani ngalanan ni Jesus sa laing tao. Dagang kong nahibaw na gagamit-gamit anang ngalang Jesus pero dili si Kristo kaya itong gipasabot. Di ba? Kana pong Pedro pagkadaghang gagamit anang ngalana dili lang kay si Simon Pedro. So ingon na usab kanang termino o pulong Pasko dili na to limitahan na sa pagpasabot lang sa kamatayon. Nakainomdom ko sa Facebook naka-enkwentro po ko ani. Isa to ka babae nga 70 Adventist gyapon. Iyang gikomentaryohan na atong Pasko kay so man na inyong Pasko sa Biblia kamatayon man gitumbog ana. O katupong Pasko ba nga gitumbog atong kasaulugan po sa daang kasabutan. Lahi po to. Dili na to limitahan ang paggamit anang pulunga kay unang-una ang Biblia mismo wala maglimiti ana, wala mag-ingon nga kining pulonga dili ni pwedeng gawion sa pagpasabot sa kasaulugan sa pagkatao. Kining pulonga dili pwedeng gawion sa pagpasabot sa kasaulugan sa pagkabanhaw. Walay prohibition. Walay pagdili ana ang Biblia. Mao na nga kanang magdili ana makaingon ko nga nagtudlo ra pud og kaugalingon nila o niyang pagtulunan. Usahay mo man ni usa sa inconsistency sa baruganan sa mga igsuon natong nahimuwag, no? Mga ilang tagpasaylo. Kay kini sort of response din nato ba kana bang ilang pagtulunan nga basta dili mabasa sa Biblia dili tuhuan. Okay, kitang Katoliko dili man ta Bible alone, dili man ta sula eskriptura. Kay para nato dili man gud tanang kamatuoran na sulat sa Biblia. Kay naamay gibinaba na lang, kay wa na masuwat. Giisulti man na ni Juan 21:25 nga sa buhat lang ni Kristo dili tanan nasuwat. Kaya ang giingon ba ni Kristo tanang iyang gitudlo ipasunod niya kay di man tanan nasulat, so posibleng wa ni kanang uwan-uwan na masulat niya makita na to na tradisyon mo na nga dirigyo ko mo sides Katoliko kay karaan man siya may nasayod at tungwa na masuwat in a form of tradition na lang. Pero naapoy tradisyon nga gisaway ang Ginoo mo na dili nato sundon itong mga tradisyon pananglit sa mga Hudyo nga wa niya kahimot pares anang naay tradisyon ng mga Hudyo nga dili sila mo tabang sa ilang ginikanan unya himuon nilang scapegoat himuon nilang alibay nga ako man ning ihatag ni sa templo o ihatag man ni namo sa simbahan mao na nga dili namo ni ihatag sa mong ginikanan but pasabot ba nga himuong alibay nga dili mo tabang sa ginikanan kay ihatag ko no ngadto sa templo. Suko man ang Ginoo na kinang klaseng tradisyon sa mga Hudyo. Ako lang ning gihatag ninyo example nga mao nang tradisyon sa mga Hudyo nga wa kahimot sa Ginoo nga dili isundon. Dili nang tradisyon nga maayo pras aning pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoo. Wala ta ani. Of course wala ta gisugo anis Biblia litra por litra.
Oh. Kay kung moingon sila nga tanan nilang gitudlo na sa Biblia, dili biya kumutuo ana kay sa mga religion ron nga nagtudlo anang sola eskriptura, wa jud koy bisag usa na lang ka pundok nila nga moingon ko nga ila gyud ang gisunod kanang Bible alone nila. Kay sample pres ano naay dili po noon tananhan, naay gatuo nga bawal ang pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Kristo sa Disyembre 25. Okay, sa rason lagi why pizza diya sa Biblia nga wala pod magsugo si Kristo nga sa ulogon niya nga adlaw nga tawhan, ang mga apostol wala pod magsugo nga sa ulogon. O kana. Kay di man mabasa sa Biblia nga sa ulogon ang adlaw nga tawhan ni Kristo, di mo do moingon sila nga bawal na. Muna ilang pagtuo kay dili lagi mabasa sa Biblia. Pero ang pangutana kanang pagtulon-ana naa ba na sa Biblia? Nga tungod kay dili mabasa nga gisugo ta sa ulog sa adlaw nga tawhan ni Kristo og dili pon mabasa ang pizza nga bawal na o dautan na ang pagsaulog nining adlaw. Na ba instruction sa Biblia? Wala. Sa to pa kung magbawal sila ilatang did-an, sa to pa nagtudlo sila pagtulunan nga wala sa Biblia. Ano man kay dili magid mabasa sa Biblia nga bawalan ta ni Kristo og mga apostol sa pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Kristo. Mga apostoles, brad, wa man gasaulog ana. Now, well, ug mayon gaytag pagsaulog ug wala pa nila gihimo, ang pangutana, dili ba nato pwedeng himuon ron? Pres gud anang pagsangpit-sangpit nato ni Santa Maria kay mangayo tag intercessory power niya sa iyang pagampo. Magpatabang ta niya og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Mingon sila nga, wala man na sa Biblia, wa man kakakita ni Pedro dihag mga apostol nga gasangpit-sangpit ni Santa Maria ngayo og assistance sa mga pag-ampo. Muna nga dili na pwede na inyong gibuhat mga Katoliko nga sangpit-sangpit mo ni Santa Maria. O kana nga klase sa argumento ba nga basta wala gisugo des Biblia o wala des Biblia dili buhaton na to. Nakana kay maigo man po sila tanan ana kanang nagsuway na to ana ngano man. Kay pagkadaghang gibuhat nato ron nga wala man pud gihimo sa mga apostol sa una. Kanang magsangyaw ta pinagi sa radyo, pa may radyo sa una. Kanang ato ta sa itong mga iksong saksi ni Uba kay kana po sila usap po na sila supak yung kaya niya itong pagsaulog sa adlaw sa pagkatao ni Kristo nga gitudong og Disyembre 25. Kaya wala lagi kuno na sa Biblia. O basta wala sa Biblia, dili yun na buhaton kay bawal. Kay sila po pagkadaghan man po nilang gibuhat ron nga wala sa Biblia. Sampol, kanang pagbuhat nila daghang libro nga ila pang ganang ipanghatag. O ang mga panahon sa mga apostol nabago na sila printing press sa ilang panahon nga wala man. Ito yun, sa pagkaragan kina ilang gibuhat ron nga wala sa Biblia. Gawas anang printing press, kanang mismo lang pagtukod ni Charles Taze Russell sa iyang pundok nga gitawag og saksi ni Uba niya itong kung wak malimot 1872. Walay instruction ana sa Biblia nga patukuron siya laing pundok nga tawgon og saksi ni Uba. Kay si Kristo kas ara nagtukod. Di naapay saad nga dili maguba sa ato pa magpadayon. Nya ang pangutana to diha nga kung tinuod ng saksi ni Uba nganong sugdan pa man ni Charles Taze Russell atong 1872 nga dugay namang nasugdan ni Kristo ang iyang iglesyang tinuod. Unay pangutana diya nganong sugdan ba man prespod sa pangutana nga kung tinuod ng Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo nganong sugdan pa man ni adtong 1914 ang Iglesia ni Cristo nga dugay namang sugdan ni Cristo ni adtong 33 AD. Kapila man din nagtukod si Cristo. O kana mangayon na ba? Nya daghan ra bang motuo kay naaangalan sa Biblia? Bantay ta na. Kay bisan na ako gani pwede ko makagamit sa ngalan ni Kristo. Nya maghimo po kog kaugalingon akong pundok. Di ba? Pero sa anang ngalan nga iglesia sa Dios pagkadaghang kagamit ana nya lain-lain ra bag mga grupo, lain-lain ra mga pagtulunan. Of course na ay periyas pero na pwede dili. Okay.
basta dili mabasa sa Biblia, dili na pwede. Nya kamo kasila mga apostol sa una wala man gasangpit-sangpit ni Santa Maria sa to pangano magsangpit man karon. No? Nakainumdum lang ko sa plaza ba to o asa to nga nakahinagbo ko ana nga asa man mabasa berita sa Biblia nga ni sangpit ang mga apostol o ang mga unang Kristiyano sa Biblia nga nangayog assistance sa intercessory power ni Santa Maria. Iniingon ko nga, asa man po mabasa sa Biblia nga tungod kay dili mabasa nga gipangayo assistance si Santa Maria. Asa man po mabasa sa Biblia nga gidid-an ta karon. Pagimo ana, wala po sila makita. Di ba? Tungod lang kay di makita sa Biblia, dautan na. Yan, niingon pagyud ko nga, asa man po mabasa sa Biblia nga, hangyoon ninyo inyong mga pastor na magpa-pre-over mo. Wala ang po na sa Biblia. Gani ka ng mga sila tabang sa ilang pastor sa intercessory power pod kanang prayer, kanang pagpa-pre-over. Kanang ilan ang gihimo, silang kabantay nga ila pong gihimong tigpataliwala ilang pastor. Kana bang ilang pagtulunan nga ditsuhanay ra gyud Ginoo. Ditsuhanay ra Ginoo. Nya kita mga Katoliko kung mohapit patag santos, ila tang sawayon. Pero sila otro po na gihapon. Yan man kadaghan kung naibawa na nga magpatabang gihapon pastor. Labi na og maglisod sila og sabot sa anang tekstos Biblia, mangutana man sila sa pastor. Di gihimo nilang tigpataliwala ilang pastor kay napatos Kristo dire buhi pa mo diretso sila ni Kristo nga mangutana sa may pasabot ani Ginoo nya kay ang Ginoo tuwa sa langit. May tatog mo mangayo tagtabang sa Ginoo nga mosyagi ta mo tubag ang Ginoo nga makadungog ta sa tingog nya dili man pod. Sumo na nga wadto na lang tas pastor mangutana. So gihimo na tong tigpataliwala ang pastor, di ba? Di ba? Una-una ba nga, kita mga Katoliko, kung magpalaban kitag mga santo sa langit, supak na kuno nas Biblia kay mo, daghan kunong tigpataliwala, wa silang kabantay nga, silang gasupak maigo rapod sila, nga naman, kay utro man po na sila. Mga yung po na sila, intercessory power sa ilang pastor, kanang pagsabot di ay sa mga tudling sa Biblia. Og pananglit naglisod sila sabot atong bersikulo ha. Di mangutana silang pastor lang alam mangutana sa Ginoo dito Ginoo. May mutubag ang Ginoo nga tingog. Di sa pastor mangutana, di ipaagi gihapon sa pastor. Ang pangutana sa Ginoo gipaagi sa pastor niya di man ang Ginoo may mutubag nga mo siya mo ang pastor na mutingog. Ito pa ang Dios itubag pinagi sa pastor. So to pa ni patunga gihapon ang pastor. Di ba? Kainomdom ko sa Victoria Country Homes. Ako na yung i-share. Ako naman yung na-share sa una. Nga, sa Victoria Country Homes, na ito'y pamilya diha, di lang nakuhinganlan. Nga, atong bisitaan, ni adto pa, dugay na. Nga, kay gihangyo po ko sa usa sa membro sa maong tagbalay. Kay ang kapikas iyang asawa bali na convert mas born again. Yan, Katoliko siya na punta sila sa born again. Dayon nihangyo itong bana nga Bible study sa ila to try lagi po nga magkapasabot sa atong pagtuo kay ang bana dili wala makagusto sa pagbalhin sa desisyon ba sa asawa nga mobalhin sa born again. Born again ito gani na appeal po to kay dominante man ang asawa. So, nagka-appeal gyud ang maong pamilya sa pundok gyud sa kanang gapatawag og born again. Then mo to gabalik-balik ko ato sige mig Bible study ana. Then sige mig Bible study. Dayon usa sa nahisgutan ako nga argumento ato nga na dumduman ako kining mahitungod sa intercessory power sa mga santos. Kay lagi ang sagad kayo nga objection maupod na among naestudyuhan dito nga usara lagi tigpataliwala si Kristo ra nganong sangpit-sangpit pa kuno ta kita mga Katoliko mga santos.
Mulutaw nga mo daghan kunong tigpataliwala. Unya usa sa nadumduman ako nga posible nga mao gitoy usa sa hinungdan nganong nakasabot, no? Sila o katong hingtungdan gyud ang issue mahitungod atong mga pulong pod nga iyang giluwatan nga akong gitubag. Katong niingon siya nga, Brad, tanawa Brad, unsa ka epektibo nga modritso tawag ampo sa Ginoo, dili na ta mo hapit-hapit pag santos. Oh. Akong bata gihilantan, init kaayo. Init kay sa tanan, nag-ampo ko ni Kristo sa Ginoo. Wala dantig dugay human ako og ampo, miditso kog ampo sa Ginoo ang akong bata gihuwasan, gipaningot, gihuwasan sila nat. Naayo natanawa unsa ka epektibo nga modritso sa Ginoo, dili na mo hapit-hapit og kanang santos. Niingon ko nga, praise the Lord, sister. Nag-praise the Lord ko niya. Natingala siya nganong nag-praise the Lord ko nga bot pasabot ni saludo ko sa iyang argumento nga ni diretso sa Ginoo og ampo nayo iyang anak. Iyang pagkapinan pag mga pulong lagi na tanawa, maayo ginang mo diretso sa Ginoo nga dili na mo hapit-hapit og santos. Nag-praise the Lord ko, natingala siya nganong nag-praise the Lord ko nga bot pasabot nalipay ko sa iyang argumento. Nga supposed to be ang iyang mga argumentong himuon nga pagkontra nako. Pero niadtong higayunan nag-praise the Lord ko kay maayo man to. Natingala siya nganong nag-praise the Lord ko. Ako din siyang gi-explainan kay mura man siya natingala. Sister, timani ha. Naayo ang imong anak tungod sa imong pag-ampo ngadto sa Ginoo. Ang imong pag-ampo ngadto sa Ginoo dili para nimo kundi para sa imong anak. Di ba nakapatunga ka na? Nakapataliwala ka sa kaayuhan sa imong anak ano man. Ang imong pag-ampo dili man para nimo nga ikaw mo inaayo. Una direktamente. Ang imong pag-ampo dili para nimo kundi para sa imong anak. Sa ato pa nakapatunga ka, nakapataliwala ka sa kaayuhan sa imong anak. Kato usa to sa atong argumento, counter argument nga wa gid siya ka nahilom ra gid siya then wa man siya moingon nga sakto ka Brad pero masabot na nako nga nasabtan niya. Nga mao na ba nga sakto ng atong pagtulon ang Katoliko nga kita bisan pagali sa buhi patam katabang ta. Nasamot nagtuwas langit. Unya nakadumdum ko na may kay nadumduman ako ni kay gibasa na ko ning gipadayag 5:8 kay usa man ni sa prueba-god nga ang mga santo sa langit nagpataliwala gyud mo nang dili sayop ng doktrina sa Katoliko nga communion of saints kinabangay sa mga santos. Kay ang kinigong pagtulunan sa mga dili Katoliko naglibog ko nila ba nga ang mga santos kuno sa buhi pa makatabang kung naapa diri sa yuta napas kalibutan ba og tuwa na kuno sa langit dili na ang katabang. Naglibog yung bisag kung saon na kong balansya anong dili na makatabang at tuwa na sa langit. Sa iyo na kayo masangpit ang Ginoo kay na tubangay na gyud. Di ba? Lagi nang naon ko boy mabasa sa Biblia nga ang patay wa nay mahimo kay wa nay kahibalo so pa di na makasulti. Ana ba? Pero kana kung gipasabot ana good. Ripirido man na sa lawas nga mobalik sa abog. Kana naa sa Salmo 39 ba na nga giingon diha nga makadaig ba kanimo ang abog? Of course dili kay ang lawas nga mobalik sa abog sa ang pagdaig ana nga madugta man na ang makasulti ana ang iyang kalag. Og tuwa na sa langit, for example, ang mga martir, kalag sa mga santos nga mga martir, na as pinadayag size 9 nga to sa Jis, nag-istorya. Kani sa unahon na kugbasa. Mga kalag sa mga martir sa langit, nag-istorya. Ato pa kay, basta maka-istorya gani, ato pa makatabang kay, makahangyo man as Ginoo. Ato ning basahon na God, pinadayag size 9 nga to sa Jis.
Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo, ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Natanawa o makasulti man lagi mga kalag sus langit, mga martir. Kung makasulti sa ato pa, makatabang kay makatabang man ni sila na pangabugar dito mga Ginoo. Katong among mga hinigugma dito sa silong. Giyahe daon to sila nga maparehas po sila namo nga kung patyon mangali nga mamatay nga sa imong sabakan. Anong matarong ba? Kini lang kay nagunahuna lang po sila sa katong mga nipatay nila. Okay, siyempre tao gud puto sila. Nibati po sila. Ila bang gipangutana ang Ginoo ba nga ayun din unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo ug nakita ko sa ilalom sa halaran na mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila, Ginoo nga labing gamahanan, balaan ug matuod. Dugay pa ba nimong hukman ug silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Nangutana lang sila sa Ginoo. Okay. Nangita sila gustisya kanus parehas ra po itong panahon doon naan po tao mo ta. Ginoo kanus apa man nimo silutan tao ng mga nagbuhat og dawtan. Iyara na si Ginoo, di na ta magbuhutan na. Okay. Now, unya ang litra por litra yung klaro kaayo nga nagpataliwala gina mga santo sa langit kanay sa gipadayag 5:8. Nga klaro kay na no atong basahon ni gipadayag 5:8 kay komentaryuhan man gud ang atong explanation ani sa atong higalang pastor sa Baptist katong mosunod ani atong programa. Nga sayop ko no atong pagsabot ani. Kay mo ni akong usbo ni og basa. Diyan tanawa po ninyo sa inyong mga Biblia og ang Katoliko na sayop pas paggamit aning bersikulo ha. Ipadayag 5 bersikulo 8. Gingon dire. Sa dihang gihimo niya kini ang 4 ka buhing binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Kining nating karnero ang gitumbo kanis Kristo, di ba? Tung Ginoo. Ang Dios nga nagpakatao. Gingon dire. Sa dihang gihimo niya kini ang 4 ka buhing binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Isa maning 24 elders o 24 ka pangulo nga dala nila ang bulawang panaksan nga puno sa insenso ila bang gitugyan ngadto sa nating karnero sa tupan ni Kristo. Kining insenso diri nagpasabot nig mga pag-ampo sa katawhan sa Dios ilang gihatod ni Kristo. Sa tupan nagpataliwala ni. Unya usa sa kanang pagsabot ani sa atong naduki-duki kay kinigong Book of Revelation, Book of Symbols man daghang mga simbolo diri nga mga pulong gigamit pagpasabot og usa ka pagtulon-an para sa nang numero 666. Kanang 666 nagpasabot nagkadautan. Naay tumbukon po na pagtawag sa usa ka tawo nga tawgon og mananap nga mapintas. Simbolohan og 666. So kining mga nahisulat diri sa Biblia napuno ni og mga simbolo nga mga pulong. Muna gitawag og Book of Symbols. Unya, kining 24 diri, usa sa kana bang interpretation ani nga dili dautan, mo tunong gyapon o mo tunong gyapon, nga kining 24 atong timan-an, ang tunga ani 12. Muna ganang 12 times to muna 24. Kining 24 nagpasabot ni sa mga tarong o mga santos nga tuwa na sa langit. Nga naman,
Kay ang 12, di ba, sa daang kasabutan naaman dito ang 12 kabanay sa Israel. So mahimong gawion na to na pagpasabot sa mga tarong, mga tarong ato nas langit, kanang 12, representing the 12 tribes of Israel. Then sa New Testament pod, magamit gihapon na to ng 12 apostles. Anong dili man tracing? Anong 12 man yun? Mauna nga, naarapod sa pinadayag, gamiton kuno ang kaalam. Pwede na itong gawin na itong kaalam, posible nga nani siguro nga ang 12 tribes of Israel, pwede na itong himong simbolo sa katawhang tarong sa daang kasabutan. Then himuon po na itong simbolo ang 12 ka mga apostol. Muna nga, ang tarong sa daan og bag-o muna gisimbolo nag-add na to ng 12 plus 12 muna 24. Mao na kanang 24 pwede na to nang gawion pagpasabot sa mga santos nga tuwa nas langit. Unya ang ilang gihimo didto, ilang gihatod ang mga pag-ampo sa katawhan. Kinsa maning pag-ampo? Wa may laing pasabot ani mga pag-ampo sa katawhan sa yuta. Pwede po natong sabton nga sila mismo dito sa langit. Ilang mga pag-ampo to para sa mga tao diri sa yuta nga ilang gihatod sa Ginoo. Di ba? Bisag asa nga ang gulo ana tunong target kayo ang pagtulunan Katoliko. Di ba? Bisag asa nga ang gulo mga pag-ampo ba sa katawhan sa diri sa yuta nga gihatod nila nga to sa Ginoo? Pataliwala man na. Mga pag-ampo, kaugalingon nilang pag-ampo nga ilang gihatod nga to sa Ginoo. Siyempre, ang ilang pag-ampo para sa mga tao sa nga napas yuta. Kailangan og para silang kaugalingon nga luwas na budto. Di ba? Mag-ampo para sa silang kaugalingon. No? Dito sa langit nga, luwas naman to sila, wa na may binuang dito. Di ba? So, ang ilang mga pag-ampo nga gihatod nga to sa Ginoo, ilang gipresentar nga tos Ginoo mga pag-ampo sa katawhan sa Dios diri sa yuta. Yan ingon ba ito nga santos man. Kanang santos god. Ang biblical definition anang santos sakto tong gipasabot sa higala natong pastor nga kanang mga Kristyan nga tarong. Mo na biblical definition bisan pag buhi pa ka napaka diri sa yuta. Naghimo kag tarong, nagtuo ka sa Ginoo, naghimo kag tarong, santos ka. Tingali ang naa silang una-una sa Katoliko ang santos katurang gi-canonize dili na mao. Lahi nang declared o canonized saint, lahi po nang kanaging biblical definition gyud sa santos. Dili bot pasabot nga ang santos kana rang gi-canonize dili. Sige ta na. Bisan pa buhi pa ta sa yuta kung nagbuhat ta og kabubuton ni Kristo, kabubuton sa Dios, mga santos ta. Pero dili lang ta magtawganay og mga santos sa buhi patang. Unsa may rason? Kay dili magutang kasigurado gud nga tarong magyud ta. Only God knows all. Di ba pananglit na ako'y ikaw karong naminaw ron akong higala. Then buutan kayo ka. Nya basis Biblia, ang usa ka magtutuo sa Ginoo, santos. Inya, moingon din ko, santos yung ka, Brad. Kay ang biblical definition sa santos, kana amang nagbuhat sa kabubuton ni Kristo. Unya, ang pangutana, makasigurado ba ko? Nakakita, magyug ko sa imong unahuna, imong kinahiladman sa imong kasing-kasing, nga tinuod yung kang tarong. Makasigurado ka ako, nga dili Ginoo nga makakita sa naa sa imong kasing-kasing? Kay basin biya og napakaaron ingnon ra ka. Unya, ang akong nakita, ang mga buhat lang nga tarong ang dili maayo ni mo ding kung kakita ang Ginoo ra. So mao na nga sa buhi pa ta diri sa yuta di tang kasigurado di tang kasigurado sa kasantos o sa katawo mo nang dili ta magtawgan na og santos. Ito magtawagan na og santos. Pero mao ginay definition sa santos. Pero ang simbahan gud nga gitukod ni Kristo tungod sa iyang gahom authority to bind and loose kanang sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ang inyong itugot. Of course kay ang Espiritu Santo gipadala man niadtong Pentecostes. Ipadala sa simbahan. So ang simbahan dunay guide, dunay mugiya niya. Mao na nga ang simbahan pwede siya mo deklarar
ug usa ka tawo nga iyang nasuta pag-ayo nga tinuod itong santos, dili kaduha-duhaan. Oh, di ba? Oh, panalit. Si San Vicente. O bisag kinsang Kristiyano nga naay mohangyo nga mga grupo nga, Bishop o Pader, kato si Trapulano namatay to niya, katong iyang kinabuhi mayo mangyod. Niya, mohangyo sila nga ideklara sa simbahan nga tinuod itong santos. Mo nang estudyuhan din ng kinabuhi. Mo na nga investigation. Dayon, mo deklara dayon ang simbahan nga kato tinuod yun nga santos. Ang purpose parang tagaan dili ta mag para kanabang dili na ta magduha-duha ba nga katong tawhan na tinuod nga santos. Para nga kung magdebosyon ta, mangayo ta og iyang intercessory power, makasigurado ta nga kato angayan gyud siyang sangpiton nga naman kay gideklara gud sa simbahan nga tinuod itong santos. Dili kay ang santos kana arang gi-canonize dili. Unya mayon sila nga asa man na mabasa sa Biblia Veritas bi nga pwede mag-canonize ang simbahan. Ang atong tubag ani wa tay babasa litra por litra sa Biblia. Pero ang kamatuoran mapugos mo sa pagdawat kung dili nato iitsapuira kanang lohika, kanang reasoning power. O kanang mayong pangisip nga naman. Sample, kining ihap sa libro sa Biblia, sa ato no sa Katoliko 73, sa mga dili Katoliko wala nila giapil lang Deuterocanonicals nga gitawag og apokripa sa mga Protestante, kanang 7 books. Wa nila giapil lang 7 books nato sa Old Testament. Muna nga ang sumada gyud ang bag-o ug daan sa mga dili Katoliko 66 ra, ang ato sa Katoliko 73. Di ba? So mao na ang pangutana, kinsa may nagdeklarar nga ang Biblia, tibuok Biblia 73 books? Ang simbahang Katoliko, Council of Hippo, Cartago. Napa dito Vatican ba to? Rome. Wala na akong madala akong guide about aning pagdeklara pila kabasahon. Kay ang mga apostol ra ba? Ang mga apostol wala ra ba sila magkanunay sa ilang panahon? Kay kung mo research ta sa history, daghang kay sinulat ang mga Kristiyanos, dayon gihashasa na sa konsilyo. Gipilian og asa dawato na ato aning lamdag sa Espiritu Santo, kay ang mga apostol sa una wala sila magkanunize. Nya daghang kayong mga sinulat ang mga Kristiyano napay didaki kan arabang didaki. Kay bolo mga igsuna diha ang mga teaching sa Kristohanon. Wala lang nag-appeal sa atong Biblia, pero naay mga naa diha nga part gyud sa Christian tradition o Christian teaching. Wala lang gi-appeal sa Biblia. Napatoy Gospel of Thomas. Naa ba? Daghang mga basahon unya ang simbahang Katoliko mo yung nagdesider, nagdeklara, nagcanonize pila ka basahon ang Biblia. Nahimo ba na sa Protestante, nahimo ba na sa karon mga grupo-grupo ron? Wala. Historically Katoliko mo gideklara ana pila ka sample dili sa pananglit, dili sa tamuhisgot anang Old Testament kay nagsungi man ta diha, no? Okay. Di sa ta mohisgot anang Old Testament, dili lang ta sa New Testament be. Ang atong New Testament, Protestante o Katoliko nagkausa nga 27 books. Nga 27 ra ka libro sa bagong kasabutan. Ang pangutana, kinsa may gideklara ana nga 27 books ra ang New Testament? Nahimo ba na sa Protestante? Wala. Ang Protestante igor ang kasunod-sunod ana sa Katoliko. Ang mga apostol wala magkanonize ana sa ilang panahon. Unya, timan idaghan kayo mga sinulat ang mga Kristiyano. Unya, pinaagi sa Konsilyong Katoliko. Council of Rome to? Katong panahon ni Pope Damaso. Then sa Cartago o Hippo, 393 AD o 397. O kanang mga konsilyo gahas-has pila kabasahon ang bag-ong kasabutan. Then gideklara mao ni 27 ka libro. Niya gidawat po sa mga Protestante.
Sa to pa, gidawat nila ang desisyon, deklarasyon, canonization sa Katoliko. Kay ang mga apostol sa ilang panahon, wala sila mag-canonize. Pila ka libro ang Bagong Testamento. Awahira later on na. Tinahod nga tigpaminaw. Yun sa ninyo pagsiguro nga, 27 ka libro ra. Wa may laing yung record sa kasaysayan, gawas na magyud ang mga konsilyo nga Katoliko. Nagdeklara pila ka basahon ang bag-ong kasabutan. Dili sa ta mag-iskot itong daan kay kung daang kasabutan go duha man ko nagkakanon na Palestinian canon o Alexandrian. Okay, canon. Okay, ang usa ka canon kulang og 7. Dayon ang ato nga gibase sa Septuagint, gibase sa Septuagint na atong 7 ka libro. O mo na nga ang council nga Kristiyano paghukom sa daang kasabutan atong gibase sa Christian. Wala ta mo base atong Jewish kay labi na katong si Akiba nga naghukom nga dili i-appeal tong 7 books. Kaaway to sa mga Kristiyano. Niya nganong motuo man ta atong Jewish Council sa 90 AD ni Rabbi Akiba nga in the first place wala na to'y authority. Kay remember kanang 90 AD Christian era na. Ang authority naa na sa mga Kristiyano. Wala na dito sa daang tinuhuan sa mga Hudiyo. Mao na nga kami sa Katoliko dili mo saludo atong Jewish Council sa 90 AD. Ngano man wala na authority ang mga Hudiyo sa ilang tinuhuan sa deklara ngano man kay kanang 90 AD era of Christianity na. Di ba? Kay before sa kanang Kristyanismo, ang mga Hudiyo gani nagsigig debate wala pa gyud sila nahukman. Unsa pila gyud ka libro mo bitong na duha na kay naay grupo sa mga Hudiyo nga mosaid anang Septuagint version nga mutakdo gyud sa Katoliko. Naapay grupo sa mga Hudiyo mingo gayaw labi na tong grupo ni Akiba. Mao na nga katong kang Akiba nga council dili mo tuwa na sa rason tungod kay unang-una dili Kristiyano si Akiba. Dili po siya mutuo sa Christianity niya nganong mutuo man ta sa iyang council. Mao na nga sa Katoliko ang tuhuan nga konsilyo Christian Council may laing Christian Council pagdeklara pila ka basahon ng atong daan og bag-ong kasabutan kana ra mga Catholic councils. Nganong ato ning gihisgutan mga tinahod nga tigpaminaw, ato ning gihisgutan para masuportahan nato kung moingon sila nganong mag-canonize man mo og santos. Nganong mag-canonize man mo og santos. Kung dili sila mo tuo ana, well atong himuong example ng canonization sa paghukom pila ka basahon ang bag-ong kasabutan ug daang kasabutan. Wa may laing konsilyo ana. Council of Rome, Council of Hippo, Cartago 393 AD o 397. Gidasunan po na sa mga later nga councils. Unya gituhuan po na sa mga protestante. Mao na nga ang protestante ron bisan Iglesia ni Cristo, bisan Adventist, gidawat ng 27 books of the New Testament. Nga kana resulta na nga paghashas sa Katoliko. Unya ang nahitabo ra ba sa history ani no mga tinahod nga tigpaminaw? Kay panahon ni Martin Luther, si Martin Luther nalibog anang Book of James ug hasta ng Book of Revelation. Nya patoy lain walang ko makadalag kudigo diri. Research mo sa kinabuhi ni Martin Luther. Gusto niyang taktako ng walaon ba sa Biblia? Kanang Revelation, kanang Book of James. Labi na gyud ang Book of James kay naaman niya ang teksto nga nisupak sa iyang interpretation anang faith alone, pagtuo lamang walay buhat. Kay naaman gud diha sa Book of James ni ingon si James diha nga patay ang pagtuo nga bulag sa buhat. Di misam sugot ana.
Napagali, nalimot lang ko, napagali, bersikulo diha nga gibutangan niya, gipunan niya word nga alone, para nga suportahan ko nuhay ng faith alone. Nalimot ko sa itong bersikulo ha. Pero iyang gidugangan, pero nasakpan siya na. Kaya wala, faith alone sa Biblia. Kung naamang ganing gipunan. Ganang faith alone. Mabasa ng pulong alone diya sa Book of James, lahi man noon gani, terminong gigamit. Dili ko na maturungon sa pagtuo lamang. But pasabot nga, buhat sa grasya, buhat sa pagtuo ni Kristo. Dili po itong buhat nga ibase sa daang kasabutan. Kaya dili man ta matarungon sa Old Testament works of the law. Kung dili, kung natay works diri, under na ni Kristo, dili itong buhat sa daang kasabutan. Kaya dili man ta matarungon sa covenant ni Moses, kung dili naman ta sa covenant ni Kristo. Nagihapay buhat, pero under na sa covenant, o dili na sa New Testament, sa pagtuo ni Kristo. Mga buhat sa pagtuo ni Kristo, dili itong mga buhat sa pagtuong Hudiyo sa daang kasabutan. Dili ta matarungon, ana. Ato nang i-differentiate, ato nang tagaag talainan ha, kanang maingon nga, wa naman kinahanglan og buhat. Ang buhat nang ipasabot nga wa na kinahanglan na kato mga buhat sa daang kasabutan. Sa bagong kasabutan, nagyapoy buhat, pero mga buhat na sa pagtuo ni Kristo. Okay. Dili itong mga buhat sa pagtuo sa daang kasabutan, dili. Kundi mga buhat sa bagong kasabutan, sa pagtuo ni Kristo. So, ingon na mga tinahod nga tigpaminaw. So, unya, ato po ning makunik sa atong pagsaulog sa Pasko karon sa pagkatao. Ni Kristo. Nga naman, kay sa Biblia, wala man giti mabasa nga si Kristo nagtudlo nga sa ulogon niyang adlaw natawhan. Mura ba ni himong argumento nila, dili ta magsaulog kay si Kristo wa magsugo ana. Unya, kanang argumento ha kay kung mutuo ta ana na mangutana man pud ta kitang mga Katoliko, moingon na pud ta nga kamo be wala man pud mo suguan nga magsaulog mo sa inyong birthday. Yang anong gasaulog man mo? Gani ang record as Biblia nga gasaulog og birthday si Herodes. Nya mo manggali na gamiton sa mga saksi niyo ba nganong supak sila ng pagsaulog og birthday kay ang nagsaulog ko ng birthday das Biblia pagano. Nya nganong awaton man kun nato si Herodes nga pagano man siya. Di ba? Unsa may tubag ana. Ang pagsaulog og birthday dili maoy nakapapagano ni Herodes. Ang nakapapagano ni Herodes katong iyang pagkasalawayon. Dili itong pagsaulog og birthday. Kay kanang birthday God, pagsaulog og birthday, thanksgiving na, pasalamat na. Pasalamat na sa atong pagkatao. Nya, pagano day na. Nga kanang thanksgiving na aman sa Biblia, unang Korinto 2:1. Buhaton ko nun ng pagpasalamat, niya ka ng pagsaulog sa adlang natawhan, usama na kapagpasalamat. Thanksgiving. Mauna nga, kadtong gibuhat ni Herodes pagsaulog og birthday, maayo to. Dili kay pagano to. Ang nakapapagano ni Herodes, kadtong iyang buhat nga dawtan. O kung wala ba to siya mutuog Dios ba? Ingon na. Dili kay kung ang usa ka buhat ang nagbuhat pagano dautan na lang yun. Para saan ang sayaw kanang sayaw na ay pinagano nga sayaw. Nya dili na to ingnon nga tungod kay na ay pinagano nga sayaw, walay Kristohanon nga sayaw. Na dili na mao. Kay bisan si David gani gasayaw sa iyang pagtuo sa Ginoo na sa 2 Samuel 6. Sa Biblia. Di ba, bisan mga dili Katoliko ron, pasporbidang dagang sayaw diha, kanang ilang mag-praise and worship sila, musayaw ta sa Ginoo. May ngunta nga, ang mga pagano kay gasayaw-sayaw man, sa to pa, kung magsayaw-sayaw po ta ron, pagano na po ta? Dili. Sagoy, nakapapagano anang sayaw? Depende, kung unsay mensahe na imong sayaw. Paghimaya ba na sa mga Diyos, bakak nga Diyos, o paghimaya ba na sa Diyos nga tinuod.
Di ba? Sama atong gibuhat ni David. Nga nisayaw siya sa iyang pagtuo sa Ginoo. Gitawag na nato og worship dance. Kay kining pagsimba God, pwede man po diagi og sayaw. Nya, kung ang atong pagsayaw ang nahimuot katong pagan Dios, bawal na. Pero kung ang atong sayaw ang mahimuot ang tinuod nga Dios, dili na bawal. Ingon ana po ng birthday. Kung ang atong pagsaulog og birthday hubog-hubog, kailayan kana pinagano pananglit og sa panahon ni Herodes ingon ana iyang birthday. Pero kung ang atong pagsaulog og pasalamat o birthday mayo mo simba ta, mag-share dili lang kay pagkaon mo atong gi-share, mag-share putas pulong sa Ginoo diha sa atong pagsaulog. Pasanang karon nagsaulog ta sa adlaw nga tawhan ni Kristo, mo simba ta. Nagi misa niya, sugo man ni Kristo ng misa. Di ba? And the breaking of the bread. Kung sa ulugo na to ang pagpasalamat o birthday sa Mayo, paghano day na. Di ba? Ato na lang nang gi-apil ha. Wala ta did is Ginoo na. Kung maingon sila, wala man mo sugwas Ginoo na. Ayan, kamo gisugo pumus Ginoo pagsupak ana. Tungod ba kay walay mabasa litra por litra sa Biblia nga si Kristo gamando nga sa ulugo niyang birthday, dili na lang ta kahimo. Nya kamo lagi may wala man pud mo suguas Ginoo pag sa ulog sa inyong birthday nganong gaulog man lagi mo. Gawa sa saksi niyo ba kay dili sila masugot anang pagsaulog og birthday. Wala. Nakinumdum ko daw sa Facebook, dili lang kita magsuulog sa Disyembre 25, kaya wala na sa Biblia. Ingon po ko, kanang inyong birthday, pizza na sa Biblia. Wala po. Tungod kay dili mabasa, dili buhaton. Tungod kay ang mga apostol sa una, walay litra por litra nga nangayog tabang ni Santa Maria, wala dili nila ito mangayog tabang. Naparas-las pag-ingon nga, nga nung mga yung tabang sa mayor, ninyo, nga wala na rin sa Biblia, nga gisugo mga tabang sa mayor. Dili. Pisan pag wala sa Biblia, basta dili daotan, pwede na to nang himuon. Labi na nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gitaga-agahom sa pagdili o pagtugot. Klaro kaya na, Mateo 18:18, ang inyong idili dili sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Pero sanang pagpuno ron og mga pista na to ron, pagpasidungog sa mga santos, gitugot na sa langit. Sa tema na to sa pistahan niya, ato nang isgutan mga kinahod nga tigpaminaw. Pagkadaghan ding nabutang sa akong outline, pero usara gihapoy akong gihisgutan. Sige lang, kinaapay sunod Domingo pohon, no? Nya karon unya sa sangka sa katarungan basig makaapil ko, pero di ko sigurado kay na ako'y tambungan po ron. Basig ma-atresado, no? So, mga tinahod nga tigpaminaw, hope na nakuha ninyo, napagalion tayo bersikulo nga akong basahon sa Hebrews, nga nung mudangop kita mga santo sa langit, Hebrews, kamo na basa, Hebrews 12:23. Kana, sabtan ninyo na, mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na, mo na, pwede na silang maduol, masangpit na to. Okay. Wa naman ko'y igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Espiritu Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras og istasyon. Maayong Pasko kanatong tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen.